Na-scramble ang itlog. Asam ka? Libang ka? Sige lang, pahangin na wag kayo, bayad. Ah, grabe ha. Kadi kay loyalty card ha. Loyal, di mambayad. May hapon yung tanan dia mga ga, another day, another life, another blessing hapon sa tanan. Karon kay magbike ni nila ni paring danog paring raya no. Ang team man niya kay back on track na no. Update sa katong competition nga pilan tanan mo ni Gabins mga ga. Wala madayon no kay pag last Domingo mga ga, kay mapit na may competition sa Balamban. So, wala madayon kay si Gabins na ilakaw nga emergency. Kato kay wala madayon siguro papraktisan pag kitag maayo no. Nay mga lumba pohon or mga competition sa bike kasi makapil na ta. So sakto ta sa hangin no. So, karon ato praktisan na tong paghangin nun. Sabi. Punong sa kay palit mig binigmit. Papagay maluyaw na snack na. Kung sa paring rayan mga ga, ako na mag-inom-inom. Mag-focus ako naman sa exercise, kasi guwag na ako naman. Masingot ako naman ng pirmi. Kapatag-tag pinoon. Asam ka? Libang ka? Parang na may uli mga ga. Takto ka ng ingon mo pre, mas maigi mag-jersey. Na-scramble ang itlog. Sakita sa bugar. Muna di ko ganahan ng jogging diri City Hall. Dili mo tiil mo sakit. Muliog. Kaya may usong dagan. Suntok mo na. Wala na guys, kapoy na. Kapoy na naman mo niya guys. La spaghetti. Marapod phone. Ingon si paring Ryan mga ga nga magkatiguang na kuno ta dapat dili bisyo tong praktison kundi healthy lifestyle. Pamenta mapadayon na mo nino. Ang susunod di kayon mga ga. Ganoy TV, anoy out, bunal. See ya.